Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-um ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan ka na sa patak-patak ng pag-ulan tuod ka na sa local high sa thunderstorms. Samtang hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa amihanang sidlakang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa kadagatan.